sa makausapa may buntag sa tanan. Aniana po kita sa ikapito nga pagpangandam sa pagsaulog nato sa pagkatao ni Ginoong Jesucristo. Ang atong ebanghelyo mga igsoon nagahisgot kini kang Maria nga usa ka ulay ug nagaingon sa atong ebanghelyo nga ang tanang tao motawag kani bulahan. Kita mga kamong mga inahan motawag ba ang inyong mga silingan nga bulahan sa inyong mga pangbuhat nga maay mga butang? Kung ang usa ka inahan nga nahigugma sa iyang mga anak, bisan magkalisod-lisod ug di gyud nila niya biyaan ang iyang mga anak. Sa nay sambingay nga gamay nga akong isud kayo. Usa ka inayan nga naidaghang piso. So ang duha ka klase kini nga inayan. Ang isa nahigugma sa iyang anak, ang isa wala mahigugma. Kining wala mahigugma sa iyang mga anak mga igsoon, mao kini nga inayan nga kung adunay uwak, iyang gukuron ang uwak ug iyang biyaan iyang mga piso. So nay kauban ang mga uwak, so nahurot ang iyang mga piso ug tukob sa uwak. Apan kining usa ka inahan nga nahigugma sa iyang anak, pag naa ang mga uwak, iyarang tabunan sa iyang mga pako ang iyang mga piso ug bisad usa wala gyud makuha tungod sa iyang paghigugma sa iyang mga anak. Mausab kana mga inahan, kung kita nahigugma sa atong mga anak, dili nato pasagdan atong mga anak, dili nato biyaan o ibilin ba sa atong ilang apuhan hantod nga di na mo ila sa inyo, di na mo ila nga kamoy inahan. Moingon na inyong mga anak, si mama, si lola man akong inahan na. Diha kita mga igsoon bation og sakit nga ang atong mga anak dili na mo tahod nato, di na mo ila usa mga ginikanan. Hinaot nga atog yung matutuon ang atong mga anak sa atong kinaugalingon nga pagmatuto, dili kay ato isalig sa laing tao ang atong mga anak. Mga igsoon, sa atong ebanghelyo nagaingon dire nga si Maria nagdaig siya sa Ginoo sa mga butang nga iyang nadawat. Mga igsoon, ang kinabuhi ni Maria usa ka maanindot nga pahinumdom kanato nga ang matuod nga kalipay ug kusog nagagikan sa pagsalig sa Dios, dili sa kahimtang sa kinabuhi. So ang kalipay kuno, ang tinuod nga kalipay nagagikan, kalipay ug kusog nagagikan sa pagsalig sa Dios, dili sa kahimtang sa kinabuhi. Bisan si Maria, bisan sa iyang pagkabata ug kaubos, si Maria wala mahadlok. Hinuon iyang gipadayag ang iyang pagtuo pinaagi sa pagdaig sa Dios sa tibuok niyang kasing-kasing. Si Maria bisan usa ka batan-on nga dalaga nga gipakonsaran sa lalang sa Espiritu Santo, wala siya mahadlok pero nagdaig hinuon siya sa Ginoo. Ang iyang awit sa atong makita nga ang Dios nagtan-aw sa mapaubsanon ug nagpahalaga sa mga tao nga walay dungog sa mata sa kalibutan,
nagtudlo kini kanato nga dili kinahanglan nga magpakadako aron madungog sa Ginoo ang usahay ang atong pagkagamay o kaluya mas makapaduol sa iyang kasing-kasing. Kung kita kuno ang atong pagkagamay ug walay dungog, pero sa mata sa Ginoo dungkanon ta mga igsoon. O nagaingon siya dire nga ang kinabuhi ni Maria nagpakita usab nga ang Dios usa ka Dios nga sa hustisya ug kaluoy. Siya nagpataas sa mga gipaubos ug naghatag og paglaom sa mga nagantos. Kini auhag kanato nga dili lamang musalig sa Dios kundi magpinabuhi usab nga mapaubsanon og pag-alagad sa uban. So, giawhag kita mga igsuon nga dili lang magpinabuhi nga Diyos nun magpaubos og labi na ang pag-alagad sa uban. Nag-alagad ba kita sa atong isig ka tawo, mga igsoon? Ang mga tao nga walay gikaon ato bang gihatagag pagkaon, ang nga tuwa sa prisuhan ato bang gipangduaw mga igsoon, ug ang mga masakiton ato bang gipang dihugan sa lana sa kaayuhan. Mao kini ang kinabuhi ni Maria mga igsoon nga bisan pa sa iyang kabatan-on nadawat niya ang mga dagkong butang nga gihimo sa iyang kinabuhi. Sa katapusan, ang awit ni Maria nagpahinumdum kanato nga ang Dios mahinugnaon og tuman sa iyang saad bisan sa kalisdanan makahimo kitang magsalig nga ang Dios mubuhat sa iyang plano sa atong kinabuhi sa hustong panahon. O dili ta mag-una-unag plano mga igsoon, kay ang plano sa Ginoo, kung unsay plano sa Ginoo sa atong kinabuhi, dili ta mag-una-una og plano nga ako ning plano Lord. Dili ko gusto na ng imong plano. So atong paminawon ang plano sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kung kini ang atong plano makapahimuot ba sa Ginoo o dili ba? Kay kung dili iya na sa Ginoo ang plano nimo. Imo nang kaugalingon nga mga plano. Dahil hinaot nga sama kang Maria kabaton kita og pagdaig bisan sa kalisdanan og magsalig nga ang Ginoo maghimo gihapon og dagkong butang sa atong kinabuhi. So bisan sa kalisdanan mga igsoon og mga problema, pero ang Ginoo mohimo gihapon og mga dagkong butang nganhi sa atong kinabuhi kung kita matinud-anon og mahadlokon diha kaniya. Kay nagaingon ang pulong sa Ginoo, ang mamati sa akong pulong ug magtuman niini may kinabuhing walay katapusan. Busa mga igsoon, kinahanglan nga atong batunan ang kabubuton sa Dios dinhi sa atong kinabuhi, dili ang atong kaugalingong kabubuton. O kana atong ebanghelyo palihog man nindog.